Shout out day ko ni Jimmy Mix Vlog. Salamat kayo idol nga imo ko gisindan og star nga na ako'y pagkabuhaton karon kay kalagot man yung mga bataa kalinis mo kinig mga lubot gipangguba man nila akong bangko naunsa naman yung mga bataa oh. So na kining ayuhon ako ning gipalitan og bolt na washer. Grabe mo mga lubot mga bataa. Anong mga tagak naman yung kuana ni ron. Ultimo mga bangko. Panggubuon. Masa na ilang mga lubot taon ay. Perte naman yung kuana ilang mga lubot. Nangaguba na ng mga bangko. Mao ni akong anak na. Bugat kay lubot. Mao ni tiguba kung lingkuranan diri sa lamisa. Sige lang tag-ayo ani. Kaon lang karon diha ro boy bangko ron diha. Nagayo pa man ko diri. Kuning giayo kay basig pati kangkang to imong uyab imong dad-on diri. Oo na. Sunod siya sa kamera mga idol. Agi kay magsige nagsunod nimo. Basta bati kay gnaong sundon jud na. Bati mo kay mugnaong. Ikaw dre sundon na kay imong simbon. Tangtang na sa mutas hiwi imong simbon. Agi. Awa. Sundon karon. Wa na ligo na akong bangko mga idol oh. Wala ilang bangko na oh. Wala ilang kango oh. Dapat sada. Kango niya. Wala na may mga lock. Wala na yung mga lock yung mga idol ah. Wala yung mga lock. Mga tagak naman eh. Mga wagtang. Ito ning ayokon. Kay muariya to uyab ni Vince og side dyan. Imong uyab, maestram ka nimo Vince. Vince no? Muari niya to. Sa una lang, matikangkang na. Mahayang largo Vince. Ito ni ayokon bangko. Ay, magdara pa nag-check side dyan. Hindi ka magdara eh. Ito ni ayokon kay gubat naman eh. Ako sa tigsunod sa inyong mga agi. Sa inyong mga lubot, bugat man kayo.